Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Playgirl o si Nonchalant. Smakra karaho. Smakra dito. Kikisan ko ng smakra dito. Yakan ko ni mo. Maunay reward sa mga buutan ug humok nga pasabton. Kiss balik, be. Kiss balik. Kiss Hilom, balik. sunod na. Lumi. Kamu tertelakoy. Uin mo. Kung gusto ka nga labaw pa, anak, tumana ang akong gusto, Ellie. Dili ka magsapa. Pasagding magtuos si Facundo nga ako ang nag-ilis niya kagabi. Pero, yun na. Ano pag nagkapagpangutana? Basta kay tumana lang ang akong gusto may tabo. Kung mangutana si Facundo nimo kung ikaw ba ang nag-ilis niya, imo siyang ingnon nga dili. Pero... Smakra! Smakra na Ayun na pagdaghan lagi pangutana. Bye, Ellie. La. Isa na ba gito? O ang babae to sa akong damko. Ang damko mo nagkabit-bit mong plato din eh. Pero anong magtugdili siya na? Pero tuglaing babae nga akong gigatubang. Konservative mo siya na? Nga akong nailan? Oh. Hey, Silly. May gisugo man kuno kaniya, kuya. Mao nga ako na lang ang mauban nimo karon. No. Ha? Kanaw. Ha? Pero kuya, Get down yan. kuya, kanunay ko maning gibuhat, di ba? Kani adto pa. Kanunay ko muuban nimo sa imong mga lakaw sud sa asyenda. Gusto ko mag-inusara. O gusto kong unungan ta ka. I don't need somebody right now. Mao sa imong giingon kagabi eh. Gusto ka mag-inusara. Pero sa diyang nahubog na ka, o mibalhin ka na sa imong kama, uwa na ka magpabiya na ako. O... Ugod sa. May gibuhat ba kugbi? Yan na. Nga lumila ka. Oo. Sige, manaog na ko. No. Ayaw ka na, Uga. Pasagdan taon na ka nga mag-inasara. Mamanay gusto ni mo, di ba? Tell me. Unsay akong gibuhat gabi? Oo, kuya. Di ka mo hilak og sama niya kung wa yan na. Tell me. What did I do? Nagpanawag ka sa pangalan ni Christine samtang napiyong ka. Gipasagdan talang ka nga nagsigi og tawag niya samtang gipahiranti ka sa basa nga labakara. Pero kalit na nga. What? Yan na. Kalit lang nun sa. Unsay akong gibuhat. Napasakitan ba ta ka? I'm sorry kung mo. Oo, pero... Pero unsa? Ayaw na, kuya. Ayaw na kong pugsa sa pagsulti ni mo. Ay, nasayod kung wa kasi makagalingon di ang gibuhat mo kato. Pugsa na ko. Kaya wati kabiya eh. Kung gipasagtan pa talang unta ka nga hubog kayo, og naligo si makagalingon suka. Dili unta tumayita mo. Mahimo ba musulti ka na? Unsay akong gibuhat nimo
Giunsa ta ka? Imo kong gilabtan. What? Unsay? What? Pugos ko ni mo gilabtan, kuya. Misokol ko, pero unsa may akong umoy batok nimo. Unsa? Nasayod ko nga ngawa kasi mong kagalingon atong higayon na dihang hilabtan ko nimo kay pangan man ni Christine ang kanunay nimong gilitok. Pero wa ko'y nahimo, kuya. Huwag nakuha ni mo ang akong pagkababay. Unsa? Buot ko katong kalimtan kay pakasama ko na lang ako nga damgo lang ang tanin. Pero ang tinuod, bisan unsaon ako pagbaliwa ang nahitabo nato. Nahadlok kayo ko sa mahimong resulta sa nahitabo tali na tong duha, kuya. Yana, I'm sorry. Okay na, kuya. Kuwang paanta na nimong gibuhat na ko. Sa tad mo natabang na ko og ni Lola. No, wa ko maningil. Ug di ko maningil sa ingon ni anak nga paagi, Yana. Nasayod ko, kuya. Busa kalimtin na lang ito ako gisulti. Pagkasamaon na lang nato nga way nahitabo na ito kagabi. Anyway, uwa ka man say na nahinumduman, di ba? Yana. Okay na, kuya. I'm so sorry. It's okay. It's okay, pero nahadlok lang ko, kuya. Yana. Saan naman lang kung magbunga itong imong gibuhat na ako, kuya. Saan naman lang kung mamaptos ko. Kasi mahitabo na ko, kuya Facundo. Pagkaslan ba ko nimo? Lah, hindi kinasakyan ang gapon ni bro na ko pagkundo diya. Anong mo pa manamlarga? Patay. Buwat matigalin na ako. Setengah ka. May gani kay nakanahon na ako gawas o balik din eh. Ska nga ano nga, gipaabot pa madagapon ko nila. Dali ko. Ay, dagan lang ko eh. Yana. Yana, ina pagilak. Nahadlok lang ko sa mamahin mo resulta, kuya. Tingalig may sama na sab ko sa kong inaan, kuya. Huwag dili ko buot nga maparehas. Nako ang akong anak. Nga magdako siya nga huwa mailhi ang amahan. I will. Sorry bro, nadugay ko. Sorry. Shit. Uy, ano din mo? Sino ka po yun? Gago, sige mo. Sakay na, Ili. Rela ko sluyo bro, kay namas yan na des tubangan. Yana, Nga no. if you're still tired, you can stay. Dili, kuya. Gusto ko mo uban nimo. Nako, tingali day. Muuban ko nimo, kuya. Uban ka na mo? Sige, uban. Let's go. Okay, let's go. Akaniyot. Asa ta bro? Asa ta? Ipal. Magabiya ka na din sa akong lawa ka po. Christine, Lo, I'm sorry. nakasabot na ko, Lo. Kung ikabalik ko lang unta ang tanan, di ka na unta mapugos sa pagbuhat sa dili ni mo gustong buhaton. Lo, Abi kog sa paggiya ni mo balik sa sinda, makapaling kawas na kanimo gikan nila ni Alfonso
ug sa anak ni apan dili di ay. Lo, Apo, may pangutana ko, Lo. unsa ka na? Pirmi na kong mabati ni Facundo ang pangutana. Kung wa ba ko'y nahinumduman ditong dapita. Ngano, Lo? Gikan na ba di ko dito sa una? Dugay na ba gid ay mong managkailan ni Facundo? Dili ko ni mo isalig niya, Gwen. Dili mo ingon anak kasuod, Lo. Suod kong higala ang iyang apuhan. Ug suod nga managhigala ang imong ginikanan. Ug ang iyang ginikanan. Mao ba? Kanunay kang magadtuan kaniadto sa gamay ka pa. Ug gani, gihimuan ka pa gyud og kaugalingon mong lawak sa ilang mansyon. Wa ka ba ginahimduman? Taas kayo ang imong pag-ilakang Facundo. Sukad pa kaniadto. Ug nakita ko kung unsa niya kapinangga sa gamay ka pa. Nasayod ko kung unsang gibati niyang kaguol. Dihang hingpik na kitang wa mubalik sa mong dapit. Human mamatay ang imong mga ginikanan. Wa naman kita mo balik pa dito, apan. Wa maputol ang among komunikasyon ni Facundo. Hinungdan nga sa dihang nakahuna-huna ka sa paglayas, gisiguro kong uban kagyod ni Melvin paingon sa asinda. Sa pamasin nga mahibalik ang kagahapon nga pugos kong gikuha gikan sa imong panumduman. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!